Hello guys! Hinday Vlogs ni What's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So for this video guys, imanguha ta diha og alagbati o alagbati na sa Mas Mindanao. Tabang ta guys, be. Tabang ta mo, be. Gunit aning Anang. Tabang na. Mapoy di higa pa ng kubun ta. ano lagi? Wadto sa kumaha. So diha guys, mga kautan nun. So guys, wala na akong iyahan magkukunguha na igutalon. Yes, mga bigutan nun kay among ipani hapon. Sa panihapon. Leader. English kaman di ay. Ang Mga magkakakakakak. nagtuting Englishira kaman di ay. So, magbisag ta. Wah! Hoy, ayaw pang labay! Yes, kaput na. Flower and we can milk these flakes. I will mix the flour. I will put AC. Awful I bump. Dad. Yeah. So guys, hanapin mo na. Saan yun? Sunod dito po sa mga kamatis. Pwede lang mga taan kamatis na po. Ha?
Ayaw sa bagay sa ako ni kan. Ako ni i-bloomit. Sus guys. Bye-bye. Ayaw. So, nara day guys ang ato ang kuang nakuha. So, diha ang atong nakuha karon no. Alagbati.